Kakoy! Kakoy! Ay, kung bana, oy! Bitaw, ako dahil si Generica. Og niya ko karon sa inyong atumbangan sa itong YouTube channel nga Bisaya United Talents. Sundin niyo pirmi ang among mga salida. Doon na may miniseries nga naguluhan og gugma ang puhunan. Og ang ako papilay ng salida ha kay usa ka inahan, usa ka asawa, nga gitawag sa kong kontra nga si Tiryang og Santa Santita. Pero aron matagba mo, mahibagit mo sa subilano na mos kinabuhi, sundan na lang ang istorya. Hindi lang sa Bisaya United Talents. Please like, subscribe, and share. Unsa? Nung ka! Dili ko musugot na kanang pamilya ha. Mahimong tapik sa to pamilya. Nung ka! Never!